ang dalana dire pre. Dili mao jud. Ani pre. Gitumbang pud nimo pod. Alang dadlog kay pre om. Wag nating alis babaw pre ba? Mubalik ka sa agian eh. Alang kay atong tuyo na mas babaw. Kapag yung alisod kendala no, mubalik ka jud ka sa agi, mabaklay lang tao eh. Ay sige tayo magbutor ta. Wala ko pre. Wala pre. Oh, Pangkot. ay pre pre. Awa ang saon na Dali pagi. Hey! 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 Ba? Tanaw, sao ni pagkuha karon. Sa babaw ba itong kuwan? Na? Oh, pre. Wait, tungi ha. Dia tanang kon dia, kon dia. Uy, uy. Okay. Buka ata ba ni pre? Di tanang mo tong pana, sige. Inang kag ay turaka. Okay. Ansa? Oh, ansa? Hoy. Bakay, ano mo kaya pinalugas dalan no kusa ng dalan di orsud kayo? Napuyag ko pre. Ikaw po dala pre. Pre. Hello, makalin kita dalan no. Hello. Oh sige pre. Wala ko na lang ako pre. Siya, Panara. Hello. Hey. Anak pre. Sige pre. Woo! Sige pre, Pulo. sige. Kaya ba niyo pre? Di ako ikaw pa dala. Pinaluga. Ini pre. Ang silas pre oh. Labay sila tayo, batik man eh, sandong ko. Oh pre, pandara sa pre. Sige, sekali. Ayan, ato na. Sige. Natay ni pre dito ka pandara ni. Ah. Ah. Oh. Silas pre. Oh. Kana. Ah. Oh, sakay na. Sige, bakla na ko. Eh, sakay. Ay, kaya lagi na. Awa pre. Ito ka naging dalana dire pre. Ay, gimalik ka sa akin na bitaw nang backlight ta daw lisod kendala no. Kita bitaw kan lisod kendala magmotor jud ka. Layo ko ito pre. Asa man ta patulungan ni nun? Eh, Ano gi gatas dito ka lisod kayo. lagi na. Oh. Oh, sakay. Ay, lagi na oh. Oh, sakay na. Oh, pre pre. Awa pre. Wala giingon ako nimo ba?
Ingnan magbaklay, tadi ka magbaklay. Apa kita kuntil oy. Bangun ako, pre. Kita, pre. NANI? Ini kita tang baklay tas. Kita kuntil oy. Magbaklay lang tingali ta, pre. Ang kaya nalan, pre. Pre, okay ra ka, pre? Malipit kuntil oy. Ako kung hawak, oy. Kaya pa, pre? Ha? Kaya pa? Basta kaya sa motor, kaya pa man. Kaya kita. Biging dalana, pre. Ay, Nagdaro man ako. ini, pre. Ay. Balik lang ta pre ay. Mangulit tang malinawan na ni. Tay dala. Ikaw po dala, pre. Di ka mo dala ni ay. Ikaw dala. Kita tawag ko, pre. Ay. Pre, mahimo pre nga. Ay lagi tumba pre kay pugong ba da. Maloy kay motor ba oh. Kani, pre, kaya ako. Bunog na pre ko ba. Akong hawak po, do. Naunsa naman ni, ay. Tara. Hinay lang god. Nabot ulit ako ta. Ay, pre. Patay po din naman, pre. Kaya pandaran na. Guys. Guys. Kita, ay. Tingin mo kang motor, pre. Ay, dito na eh. Oy. Kita sama pre. Awa, pre, naguba na noon. Aga. Kaya, pre. Akara. Pre. Ay, kataw. Nagil, pre. Kaom ni, putol lang klat. Oh? Riling na lang ni, pre. Tara, palot 120 god. Ah. Kita pa rin ganyan buhay asa ng tani, eh.